Dakong supak karon ang pipila ka mga Davaoenyo sa nahitabong pag-aproba sa House Committee on Justice sa Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nasiran nga ang pag-aproba gikan sa tanang 55 ka mga committee members sa Mayo 4, 2026. Sa pagiginabi sa DXDC Chairman Davao Iboy Velez, 57 anyos, taga Bulton, Davao City, mingon siya nga ang gihimo sa mga kongresista pagpangipit lamang sa Vice Presidente alang sa 2028 presidential election. Bisan walay mga ebidensya nga nakutlo. Di man na tinuod nga ko, nasa may ebidensya ko nga, pila naman nakahiring, magyapoy, klaro na nga ko. Minti ra na inana nga, balik-balik ra na siya, wala man na ikon, klaro. Dapat sila nga nag-imbit sa nang inday, sila yun ang ma-imbit sa balihon ba? Kaya sila mag-inisala na yun, sa gunsawang pagbalansi na. Alang sab kang Danny Castillo, retired teacher sa 68 anyos, taga Barangay 1A Davao City, ang desisyon sa mga kongresista nagbase lamang sa ilang pagpahimulos sa ilang benepisyo dinda kung supak kini kang Vice President Duterte tungod kay wala sila makuha nga kapahimuslanan gikan sa opisyal. Kaya nga halos tanan sa kamara mga naong nagkwarta. Kaya mao na tinuod. Dili yun dapat. Nasa tao na, unsa yun nila pagduot si Inday, unsa na nila pagkuhan. Managing kuso-kuso na nila mais Inday. Matud sab kang Adel Adansa, 40 anyos, taga Modiang, Davao City, nga hilaw ang mga nakaplagang ebidensya sa mga kongresista. Apan nagtuo siya nga bisan walay sala ang bise, ma-impeach kini sa mga kongresista. Matud pa nga luto na ang unang desisyon, bisan pa man wala pa mahuman ang proseso. Politika ra gyapon siya. This is kung naay probable cause, kumbaga kung naaman yun kasi sila may mga suwito kita igo ra man ta naglantaw sa kuan sa ilahang gipaglatag ng mga ebidensya pero para sa kamurag kulang siya yun. Kayo matagaan nila og ingon ana nga kuan si VP Sara. Samtang nagtuo maong mga Davaoenyo nga ngayang mamahimong presidente sa nasod sa 2028 si Vice President Sara Duterte, taliwala sa mga kontrobersiya nga gisagubang. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien, Nabanos Tatak, Armen.